Part 2 na ni guys. Kwarta ko ni. Kwarta po ka na. Apa? Pila ba giday ka kuha ng makakwarta ka? Pila ka mil? Di kinahanglan jud daghang kag viewers. Ali ay? Ya, dapat makabot ka og 60,000 hours. Oras. Ay, isa lang ka oras? Dili sa 2 months. 2 months? Dapat maabot mo na nya imo subscriber maabot og 5,000 ba to? Qualified na ka. Yung maabot na ka bisag 10,000 o wa pa mananaw. Maghapon. Ay, mga amigo, dahil tayong maayo anis Facebook. Kinala mo tanong gyud si mo ha. Mm. Ako ha, dili man kay ko moapas, ang ako lang makapost lang ko Mm. para advertise na lang, Ah, bitaw. di ba? Tapos makakita siya ang harapan. O di man, advertise na lang, libre man ka, Di ay. wa kay bayad. Post man ka, Mm. i-post man imong hilot. Mm. So kay nagka-green si mo. Ko na po ko ni. Sige lang kag live. At sa unang pag-ilaan na Ako. sir kung may masweldohan ka sa YouTube, mutik sara na sila nimo. Mo kuan man naman na sa ato kas dashboard na yung mga announcement. Kasi sa pagka. Requirements. Kumpleto ni mo tayo requirements. Paano na ka pa? Paano na po ka na kay Silvio? Mm. Asal eh. Yun na lang, yun na mananaw. O may mananaw, Daot to sa akong live dance. sige magkag-live. Good, isa mo ko ng live. Kaya mo live ka. Mm. Tako na sa puntos. Adi ay? Taas kay oras. Labi mo live kag sa kauras, 2 kauras. Sa kadlaw, Yan ay mo tanaw. Dako kay oras to. Adi ay? Pero makasweldo gyapon. Ang babot dyan po ng time. Mm. Kung ma-consistent. Mm. Ilan na akong followers? 5-1. Dagan-dagan na. Kaya mo, 5-1. 5,100 5,100 plus. followers na ka. Magkuha na ko ni. Followers na mo. Viewers. Ang kulang na lang yan mo, viewers. Naman ko kay live ka ng live, isa man ko na siya. Para anang na mo, para itong kapan na itong nag-araw ng Digos. Mm. May banda, sige nag-live po siya. Mm. Yung mo nanaw, ko party taasa yun yung oras. Adi ay? Oras man ang gibasihan. Mm. Makuha naman ang pila ka oras. Basta na yung mananaw ha. Saan man niya ko sa YouTube o sa TikTok? Facebook. Facebook Reels. Ito mo ang live ako. Gusto mo kayo mag-live? Kung makanta po siya, mag-live. Ah, okay Anong kayo. video kay ba? Live. Ako kay nasa puntos. Oy, naman mo tanaw niya. Ako di lang yung Anak ko kabalo mo. murag mo gini nakalamag. Ako di mo ko nag-live. Di lang yung kabalo mo himo anang say reels sa Facebook. Dali naman siya. Kabalo pa ko ana daghanan siguro kayong kon kay usay ba may magtapok sa mga bata taro bi pa live kanta. Ako din mo ko balo. Mm. So last one. Sige na green imong kon ba green halos. Ha? Dako pa jud kayo. Kuman. Sayaw ka niya, ay tanaw nimo bisag mo tanaw lang ko tag 5 ra ka tawo. Oras na na. Pahit na. Wait sa to. Sayang ko. Labi nag di jud ka mo undang tag Sayang. tulo ka oras jud sige lang ka kung kuhan. Sayang. Hindi ko kabalo mo himo anang sa kon sa YouTube boy. Ako kay nagdiingnan sila nga kamo may mantigo gud anang cellphone pagbuhat agud mo kay may namalampod na mo mapaabot. Kami. Dili lang gud serious. Mm. Murag ko na lang di ba part na lang yun na kinabuhi na siya ba. Mm. Kanta na po ko. Kanta ka sayaw, mura man na siya niya live. Mm. Natingala gyud ano green man niya. Kung pula mo na ba't yung dugot na to ang kasi bagsak ang gani. Pula gani bagsak. Hindi ay ba? Cool kay. Buot pasabot wala ka kaabot sa requirements. Mm. Dito pula negative. Mm. Pero green positive.
Naubos? Lahi ganahan, isa sila na. Nga ba kaya na nabi tayo mga kanang viewers na magsige na lang yung like ya i-heart naman. Ang kulang na lang po isa dito si mamang imong replyan ang mo comment. Mm. Kina lang mo reply ka engage na tawag nila. Mm. Mo reply ka sa iyang gayuta mo sayo salamat. Ano. Nag-engage ka nila. Halika na po. Kasino. Kung reply ka okay na siya. Grabe na dako ang live. Ay ko ba dagang live? Patikot sa TikTok mag-live, mga buang. Sige, magtanaw sa Bali, bago sa mag-live. Ano pagtanaw nila, dako kay nagpuntos mo. Adi eh. Nalabi nagmo-comment. Mm. Nabi mo, oy nananaw mo comment po. Namang gyud pa mo tanaw lang. Mm. Comment ba? Balak Say ka ng kapuyan ko comment kay i-like raman ako heart. Katong nag-live kong kanta, dagang katong nag-comment. Ay, Gani. kaya mag-live. Replyan jud ani mo. Ayo tong reply nga istorya ra. Pabagon jud mo chat ba. Na si Ma'am ay. Nakatugin na. Relax na kay siya. Tanong ko, gusto ko. Tigit yun yung panahutan na yung bata. Kay lagi mag-study in town na siya. Maabtan nagtag alas 12 pasado, alauna. Nani sa inyo po yun. Naamugod nagsilingan ramugod be. Ara may ilang balay diha sa doon ra po na mo. Ya, pagka-ugma, masayo pa jud adto eskwelahan maligo. Among ina ni mabilar gani ka po. Ayun nakaligo mo eh, mamunas lang ko. Kaya simhot mo diha na eskwelahan. Ilis lang ko sinina niya mo pahumok. Ako, balag. Baligo ako, wala ka po. Hmm. Hmm. Okay. Ma'am, ayang taha. Tama eh. Hi. Kani uban ni bahilot. Hmm. Kani uban bahilot. Siya magaling na nga niya alula ipahilot ko dito lula be ko pala. Kabalo Ito kita. tawag ko. Nindot ay. Sakit ay no. Nindot. Iya
itong mama nga naghihilot dire nga naulian ko ba ang tao pag abot ito. Sama, naulian gid ko ma pero madlok na kung balik ta masakit gid ma. Ikaw sakit mo gyud basta madumduman ang mga panahon. Dahil mo kay kanao na to permanente ka kana nanao no. Ano ba no? Ang gano'n kung haro ka nang lami lang kayo mo nabi ang hilot ko. Ang kaingon sa customer ko nga. Hindi ang hilot dito ang kapulog dito sa kalab. Daan kay kamot. Pabalik tagto kay kaantig kamot ah. Okay lang kung relaxing ka. Tapos ginawa ano magkuan-kuan iyang mama. Pero Mas ganahan ang kukuha ng mga hilot ng mga anak kay bati ikag di inggit kung lupita ang nagsakit. andiyan ka ng mga pusan lang diba? Naman kay grabe yung panahon kung ba't tingaling mo. Magiging mo rin ng slidingan, ano lang di kaabot ba? Kami ko okay kita sa pero maog yun na okay kasi dito. Sige naman. Tapos mando, nawasan na. Ano pa yung dati mo? Layo pa kayo sa sigunta. Mas mado na. Nakabata rin nga na-stroke rin sa kuha. 16. Uy, Maligo bago matulog. yaw ano? Maligo, yun. Depress ko kayo naman, hindi ganun. Bago magbalibol, maligo. Ngayon ba, dili maigo. Ngayon ba, maigo. Kanan ay maigo, ulat lang. Mao ni. Yung igo, Dugay, madugay, madugay panahon. May lang naging matabang Nakila ba? ko Yan ito yung rin gani matabang. bro, wheelchair ba? Alam na, dili na yung adyo kusog, sakit ko ito lawas. Adyo kusog, ulit tayo mo. Ano na, kagandagyan, ano na yung pagpasakon. Nag-deliver ta pareho kondisyon. May kondisyon uban. May uban kung weak man. Itong yung service na mga bata pagkagaya, 16, 17. So, siya itong hospital mo. Wala mo bakante. Yan ang sa mga. Itawagan ko, kaya marang ako na nanglong naman. Kakurong ng layas, gusto na ginawa. Puno ka hospital.